kaning uban pod moingon nga dili tingali kahimiting kay wa ka balo sa patakaran o unsa may patakaran be kana magkalingaw og amot sa eskwelahan. Abi na ko kanang mga eskwelahan ron ug bawal na ng mga amutan, pero ngano man nga kining mga teacher pag upang klase magdiman na og amot. Kamu ba huna-huna ako ninyo sa makadaghan nga ang mga estudyante tan-awa ninyo ang uban mga buslot na ang mga sapatos, mga walay mga halos ipalit sa mga unsa kanang inyong gipangayo nga mga amutan kay naglisod sila. Narabay pa mga teacher nga dili gani kaamot kay sukuan na kanang ano na ang estudyante kasabaan kay mingon nga asa naman imong pangamot. Kadaghan jud inana nga maestra kanan labaw na ng mga maestra nga sobra ka suplada nga wala ibutang sa lugar, maestra man unta. Maglagot lang ko maguna-una ba? Lagot ko maguna-una kay sa kadaghan sa mga estudyante. Unya gamay ra ang mga naay kwarta. 100% ang naglisod. Unya kaning ubang mga maestra murag tan-aw nila sa ilang estudyante, murag naay mga bangko kay kada diman amutan naunsa day mo. Unya ug dili pa makakuan ang mga estudyante makaamot sa mga inana nga mga bagay ipamagsak, so dili na pa papasaron ang uban. Munay kakuan ninyo kay kamo dapat mga maestra makabalo mo sa mga kuan sa inyong mga estudyante na manggani usahay mga estudyante nga may eskwela kanon rebalon way sudan o kunya pangayuan pa ninyo og mga amutan kanang mga kuan sa mga eskwelahan naman ay mga budget o wala lang yun ninyo gipamalit kay magpaamot mo sa mga eskwel sa mga estudyante. Sa tinuod lang na anay mga budget ang eskwelahan sa mga inaana, mga electric pan, mga TV, inyuhan naman na. Ang problema ug asa ra padulong unsa ba